Mga igsoon atong paminahon kining usa ka tawo nga naguol tungod sa paghingalan og sulpot kanila atong paminahon. Ginabrinwas ang mga uban nga mga magtotoo nga ang mga pastor daw ug uban mga alagad sa Dios mga sulpot. Paano Niingon siya nga ang mga pastor daw ug ubang mga magtutudlo o magwawali gitawag og sulpot. Matawag nato kanang sulpot tungod sa kanang nahibal-an nato nga dili sila nagikan sa pundok ni Ginoong Hesukristo nga gitukod diri sa kalibutan. Mabasa nato diha sa Mateo kapitulo 16 versikulo San Mateo kapitulo 16 versikulo 18 ug mao lang kini ang gitagaan og katungod sa atong Ginoo sa pagbuhat sa mga doktrina. Ingon din busa sultihan ko ikaw si Pedro gibabaw nining bato tukoron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. So ang pagkasulpot mga igsoon wala nagikan diha sa gitukuran ni Kristo nga mga apostoles. Mao na matawag og sulpot. O kung atong tanawon pa sa ubang mga libro sa balang kasulatan naagyud ang sulpot katong manungha nga mga magtutudlo. Manungha nga mga magtutudlo nga dili subay sa kutay sa mga apostoles. O mao na gisulti ni Ginoong Hesukristo, no? San Mateo kapitulo 24 versikulo 4 niingon si Ginoong Hesukristo, pagbantay kamo o ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kay sa ako ngalan daghan tao ang muanhi nga magingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Tinuod nga daghan gyud bitaw miingon nga si Kristo ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Daghan ang muingon mogamit sa ngalan ni Kristo, no, nga siya mao ang Mesiyas. Tinuod daghan ang niangkon ni claim ana nga nagsangyaw mga pastor, mga magtutudlo o mga magwawali nga nag-ingon nga si Kristo. O tinuod na daghan kayo. O mao na giingon sa tong Ginoo nga magbantay kay daghan ang moabot. O mao na tawag sulpot kung wala gikan sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo didto sa mga apostoles. No. Napadyo giingon sa Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 24 versikulo 24. Kay manungha, dawa, no. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga propeta. Nawa. Tinuod, mao na gitawag og sulpot. Nya, reklamo pa ka. Dili nagmagreklamo. Atong Hinoong susihon ug kanang imuhang simbahan karon nagipasakupan dili matawag og sulpot kung ang iyahang kutay gikan sa mga apostoles, no? Ato nang susihon kay ningon man gani si Ginoong Hesukristo kay manungha o murag uhong ba mutungha murag sulpot ba kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga propeta magbuhat silag mga dagkong milagro. Na mga milagro, no? Unsa nga kasi nga milagro? Ato tan-awon. Unsa nga milagro o mga katingalahang pagpasalaag bisan pa sa mga pinili sa Dios kung mahimo. Tanawa. Manungha ra sila. Mao na matawag og sulpot. Nya pagkahuman mingon dayon ta nga dili ta matawag sulpot. Mao gito ang isulti nako, no? Susihon nato kung ang atong gipatukuran nga relihiyon na o gitukod nga relihiyon o ang ato karong pundok nga gipasakupan iya na sa Dios kung nagsugod na gikan sa mga apostoles ug asa dapat itukod ni Ginoong Hesukristo didto sa Jerusalem. Kadtong pag-ingon ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 16:18 didto to sa Jerusalem. So didto gisugod og tukod ang imuhang simbahan nga gipasakupan dili na matawag og sulpot. Dili kay magsunod-sunod sa Biblia
Hindi na ta sulpot. Sulpot ta. Sabi na Biblia lang katotohan, no? Oh. Niingon dia sa Lucas 24 versikulo 47. Ingon sa may sulti dire. Sa 47. Oh, ningon dire. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa pagidulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Oh, kana. Matawag ba na nimong sulpot ang atong simbahan nga gipasakupan kung wala magsugod sa Jerusalem? Padayon tug paminaw yang mga pulong. Ang ini matawag na sulpot, mga tribe. Sige daw, ipaabot ako ni sa matagusa kung naminaw karon. Paano ba matawag na sulpot ang mga sumpay ni Apostol Pablo? Mo kining gingon sa sulat ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. Ingon sa pulong sa Dios. Sa verse 11 sa chapter 4 sa libro ni Apostol Pablo sa Ephesians. Ingon niya, ang mga gasa niya mao ang uban iyang gihimong mga apostoles. Number 1 na apostoles. Ikaduha, ang uban mga propeta. Ikaduha na mga tribe. Ikatulo, ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita. Samo kini ang mga ebanghelis o ebanghelista. Ang uban mga pastor. Nakabutang ganyang pastor diri mga tribe, tapos mag-ingon ta nga mga sulpot ning mga alagad sa Dios, mga pastor ug mga magtutudlo. Nya gibutang man ni kakining dako nga gasa nga sumpay ni Apostol Pablo. Kining gasa nga gikan No. Magkota og Episo 4:11 atong sundan, no, ang atong igsoon nga gikot niya ang Episo 4:11. Ang gisulti ni San Pablo usa ka pagpamatuod nga ang kadtong gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 mao kadto ang mga tao nga matagaan og gasa. Kinsa man to sila? Mga sumusunod ni Kristo. O sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang mga katawhan o ang iyang simbahan diri sa kalibutan nga usa lang. Ingon man siya dito Mateo 16:18. Sa gisulti niya, tukoron ko ang usa ka simbahan o usa ka iglesia. O dili daghan. O sa to pa, kung ang imong simbahan karon nagsugod sa Jerusalem, hangtod na niabot karong adlaw, mao kana ang tukod ni Kristo. Mao na imong i-research, hagit ta ka nga imo nang i-research ang imong simbahan. Dili kay magsugod lang ka karong adlaw nya maghuman wala ka nagsugod sa sinugdanan. O dili na mao. Kinsa may naghatag nimo sa Biblia? Kinsa may nagsuwat sa Biblia? Kinsa may nagbuhat sa Biblia? Kinsa may nag-ingon nga pulong kana sa Dios ang Biblia? O di ba? Mao na susihon nimo. Una ka moingon nga dili ka sulpot. Unya mukot ka niya ng Episo 4:11 nga giingon diha nga busa siya nga mukunsad mao ra pod ang mukayab sa ilos sa kalangitan aron lukpon niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. O kinsa man na? Si Ginoong Hesukristo. Ang mga gasan niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles. Kinsa ni sila? Mga pastors o mga pare? O, di. Ang uban propeta. Kinsa na sila? Mga pastors o mga pare? Yan na po diri. Ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita. Kinsa na sila? Mga pastor o mga pare? Gihimo o ang uban o mga pastor. Kinsa na sila? Pastor nga pike o pastor nga pare? O. Ya, ang uban magtutunlo. O kinsa na sila? Mga pastor o mga pare? Mo nang giingon ako mga pastor o mga pare tungod kay ang pare mao ang tinuod nga pastor, mao tinuod magtutunlo, mao tinuod apostoles. Ang pare mao tinuod magsangyaw sa mayong balita, mao tinuod na propeta. Walay mga piki nga gigasahan sa Dios. Although naatay maingon nga naay gamay nga tama ang ilang iwali tungod kay nagsunod sila sa balang kasulatan nga gibuhat sa simbang Katoliko. Pero ang ilang tama dili
100% katama tungod kay wala kanila ang kamaturan. Ngano man, si Ginoong Hesus nagsulti mahitungod niini pinaagi kang San Pablo. Niingon San Pablo nga katong gitukod ni Ginoong Kristo didto sa Jerusalem nga nagsangyaw sa mayong balita, mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Oh, mao na. So isa lang ang gitukod, usa lang pod ang iyahang gisugo nga simbahan. Og basa na to diya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Lingon dire. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamaturan. Wala sa Biblia ang sukaranan, kundi ang nagbuhat sa Biblia ang sukaranan. Unya ang Biblia mao'y imong tuuhan nga wa amo tuo sa sukaranan nga nagbuhat sa Biblia. Wa gyapon, useless na gyapon. Mao nang mo translate gani ka sa Biblia, kinahanglan pangutan-on nimo ang tag-iya sa Biblia. Oh, kay aron dili ka masaag, kay muikot kag Efeso 4:11, ang gibutangan niya sa gasa mao ang kaparian sa Dios, mao ang sumusunod ni Kristo nga mga pare. Mabito nang sa Hebreo. Ning basahon ang Hebreo. Hebreo kapitulo 7. Ningon diri oh. Ningon diri dito sa 8. Ningon diri sa 8. Mga ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pare. So pangulong pare na ginay mga sumusunod na pare. Mao na sila ang gigasahan, dili kay mga pastors nga piki. Ang mga pastor nga gisulti diha sa Efeso 4:11, mao ang mga pastor diha sa parokya o gitawag na tong pastoral church parokya. Og mao kana ang mga pastor, mga pare na tong paroko og ang puli niya mamo pulikura. Oh, mao na sila pastor. Nya, mao na nabilin diha sa parokya. Sa mga laing tagalungsod nanay mga parokya gibutang na atong simbahan. Sila nagbalantay ng katawhan nga naa diha na sakop. Dili na mao nga pastor na nga piki, kundi mga pastor na nga pare. Dili takka translate na Biblia, dili man na inyo. Pagbamit kitag Biblia, so tao na to daan kung kinsay tagiya sa Biblia. Mao na nga mugamit tag Biblia, mutuo ka sa nagbuhat sa Biblia. Oh, mao na nga kung atong tanawon diya gikan sa maong pundok nga gitukuran ni Ginoong Kristo mao itukaran sa kamaturan. Sulti pang San Pablo Efeso unang Timoteo 3:15 nga mao'y tagiya sa ubala kasulatan nga sukaranan sa kamaturan. Niingon bagani siya diya kang ingon sa San Juan, no, nga dunay mugawas din simbahana og magtukod og ilahang pundok. Magpatik-atik nga maayo. Mao tong milagro. Akong gibasa ganina dito ningon si Kristo magbuhat sila daghang milagro. O mao nang milagro nila nga mahimo silang buutan kunuhay. O ningon diri mga anak, duol na katapusan sa kalibutan, nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Usa lang gibutang di kaaway, usa lang primero nyo. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan, nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Usa lang, wala pay mga. Pero niingon na sumpay, karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Daghan na daw. Ngayon pa din diri. Bosa, masiguro na to nga dool na gayon katapusan. Ni bulag. Kinsa man ang mubulag? Ni bulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayud nga sila dili kauban nato. Naay ni bulag sa tinuod nga simbahan. So pag mubulag na gani diha sa tinuod nga simbahan, mahimo na og kaaway ni Kristo. Og ang problema kay kining kaaway ni Kristo nga maoy una nga kaaway dili na nang daghan, katong ikaduha na nang daghan kanang mga pastors nga masulpot. Ikaduha na katong kaaway una ni Kristo, limbungan man to. Unsay gisulti ni San Juan ato niya? Nga limbungan, bakakon. Ingon pa si San Juan, bakakon ka ng tawha, bakakon dili matao, yawa man ano. Ingon si San Juan itong basahon San Juan. Nga niingon siya nga nagtakuban. Magtakuban man gina siya. Nara San Juan. Tara. Mga anak,
kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa og buot kamong mosunod sa tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukod pa sa sinugdan ug wala gayud kani dapi ka kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya kay bakakon man siya og amahan sa nang makak. Mao to'y primerong kaaway ni Kristo. Pero daghan na karon ang niyang kaaway ningon sa ito, may bulag ang daghang mga kaaway, ni bulag na kinahimong kaaway katong mga sulpot. O unya kay ni bulag man na sila, nahimo ng kaaway ni Kristo. Nahimong kaaway kay mutira naman na sa doktrina sa simbahan nga sukaranan sa kamatuoran nga tagian ining balang kasulatan. Tagian ining balang kasulatan. Ni bulag na sila. Unya karon pag bulag nila mangatik na sila. Mangatik na sila. Mangatik na sila. Balik-balik ko to. Mangatik na sila. Kay mao kanay kinaiya sa mga kaaway ni Kristo. Mga atikon. Oh, nara diri oh, niingon. Mga ingon daig luwas na. Bisag wa pa. Oh. Munsa pagkaluwasan nang wa may Ginoo diha. Niingon diri sa 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 13 hangtod sa 15. Unsa man di? Ang isulti diri nga mga atikon. Oh. Kay sila mga mini nga mga apostoles, limbungan nga manang magbubuhat og nagtakuban sa pagka-apostoles ni Kristo. Og dili kini katingad-an kay bisan si Satanas makapausab sa iyang kaugalingon sama sa kaanghel sa kahayag. Busa dili katingad-an usab nga ang mga alagad niya magtakuban sa pagkaalagad sa matarong. Ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So, nakita nga ang mga sulpot, mga atikon, magpakaroon ng mabago tungod ni Kristo. Apan na may mga membro diha nga nagtinuray kay wala masayad inosente. Mao na sila ang maluwas. Pero kanang mga bakakon nga mga sulpot, mga magtutudlo, mga propeta, mga apostoles nga napakapiki-piki lang, mga dili na sila tinuod. Mao na sila ang mga sulpot. Pero kanang mga inosente itong mga kaisunan sakop na ng mga pundok ng mga sulpot, mga maluwas pa sila kay nalimbungan o inosente. Luoy po kay no. Madili na to madalag balik no. Kay si Ginoong Kristo ra ba? Aning kamot niya ng mga tawhanang mabalik sa simbang Katoliko. Nga niingon siya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 16. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan dadon ko sab sila nganhi aron mamati sila sa akong tingog. Ug mahimo silang usa na lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Usa ka pastor. Usa na lang ka pastor dili nang piki nga pastor kundi ang atong pangulong pare nga si Kristo. Kung ang iyang mga sumusunod mao ang mga pare sa simbahan Katoliko. Og mao ni ang nadiri sa gisulti ni San Juan diri sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios o maghari sila sa kalibutan. Walay laing maghari sa kalibutan. Mga pare, mga gigasahan sa pagka-apostoles, gigasahan sa pagka-propeta, gigasahan sa pagka-magkasangyaw sa mga balita, gigasahan sa pagka-pastor o gigasahan sa pagka-magtutudlo. Ang gisulti sa balang kasulatan dili magtutudlo sa eskwelahan kundi magtutudlo diha sa simbahan. Amen. Og kanang inyong pundok agi pasakopan mao nay tinuod nga sulpot. Kung ang inyong simbahan i-research nila ninyo wala ganina moabot didto sa Jerusalem, gikan Jerusalem padulong dire o dire gikan padulong dito aba balik ka atras. Kung wala ganina madugtong sa simbahan ni Kristo nga gitukod dito ka San Pedro, ibabaw ni bato tukurong ko akong simbahan, dili na mao ang simbahan ni Kristo. Kung wala mo takdo, pero mo takdo ganina, mubalhin ko diha. Amen? Mubalhin ko diha kung mo takdo na. Kung dili ganina mo takdo, suri na lang. Matawag yun na to ang sulpot ang inyong simbahan.